Taas pa na. Kung ba kay Botsa na, pag magbalik sa estate sa barangay. Yun. Pag ang makalito ha. Klaro na yung Dili gagawin. magpadagan og kanibag sa kasada na pinawili. Ako. Kaya wala ko ano rin. Yung bisagang din. Robo ka ba? Grabe ko lang kuwan na ang yung kulo. Tawa Sabi lagi no. na kulo. Grabe sila. Galit na galit. Gusto mo na din. Isa araw di mahal. Wala man eh. Wala man eh. Aw, di na makaya na. Kol. Abi na mag-friends ni Bay. Kaya si Bon sa ko og makuha na sa kuha, masok na sa kuha. Ako yung pang yung 26 mil. Katong duha ka bulan daw nga batal ba sa yung reader. Sa bandon. Tinod mo na. Tinuod to pa. Tinod na. Jim. Oh. Taon naman. Grabe. Roy. Neighbor. Your neighbor. Grabe si Basilio Bay. Ganyan nagwa nagipitikan mo nung Duterte Bay. Pinana. Alam. Pinana na ka. Cute. Pitik gaya no. Kasi nga. Sound din. Pinana. Oh, Pinana. pagkauman. Alam mo. Bobo ka ba? Ano sa pag-history? Tigong dayo. Wala. Pag-ana ba? Wala. Wala gani oh. Ano sa gani no? Oh. Ah. Pag ano ay tigong, kung saan? Ikaw. Patayin kita. Patayin kita. Ato. Huwag mong subukan. Ay. Masisira lang ang buhay. Masisira ang buhay mo. Masisira ang buhay mo. Sinagong pa ka. Ato. Kuha yan dito sa TV5. Jim. Ayaw na. Masikat na rin kalagi na.